So kani nga buhok day no, grabe na jud ni siya ka damage o grabe na pud ni siya ka dry. Kay maskin hikapon bitaw nako day no, grabe na siya ka gaspang og mga strand. Kay lagi ang pag-color magud ani day no is patong-patong nga pagka-color ba. O anyway mo na day na ang before ug after si ang buhok no. So kani din buhok sa akong client karon day no kay KOS ni. Mao ni nga hair treatment day ang bagay sa mga nani lang nga klase nga buhok bitaw. Kanang buhok na bitaw nga gamit na kay sa tanan sa medisina day nga mara na siya buno. So mas better jud day no nga mag KOS mo. O kani sa hair treatment day no day kay naapon ni siya straightening day nga 80% mo nang mararasad gapon mo nagpariban ani. Og mauli-ulian sad ang inyong buhok kani day no bahalag unsa na siya ka-damage. Dayon daghan ka nang utana sa kuha day no kung tagpila daw ang ako ang KOS. Actually day dili ko makahatag sa inyo ha og exactly nga amount no. Kay lagi day magbase man gud ko day no kung unsa nakataas ang buhok. Ug unsa sad kabaga ang buhok day ug unsa pud siya ka-damage. Muna before mo mangutana sa kuha day no mag-send sa mudan og pictures sa iyong buhok day no kay para makita nako. Kay kani man gud hair treatment day no day is medyo pricey jud puno ni siya og gamit or medisina ba. Then ang process pud ani day no day kay dili nimo siya pwede tipiron sa medisina. Muna kung piling gwapa jud mo day no day medyo pricey jud pud ning KOS please lang. Pero kung gusto jud mo day nga ma-okay na inyong buhok day no nga dili na maragbunot. So kani nga hair treatment ang ako ang ma-recommend sa inyo ha. Muna day agwantahan na lang ninyo day no panglinding diya sa Bombay oy. Kay para mabuhi-buhi na ang buhok ninyo day no nga mara na siya bunot ba ay please lang. Og mora day to no, bye mo oy.